Gipailaw na sa state of calamity ang island garden city of Samal. Humansa na sinating krisis sa kuryente sa isla. Ani ang report. Kung kaniadto makasinati og tagtulo o tag-upat ka oras nga brownout ang Samal Island, apan karon sumala nining in charge sa usa ka resort nga halos moabot sa tunga sa adlaw nga walay kuryente. Ang resulta, apektado ang operasyon sa resort. Mahal pa gyud ang bayronon. Importante daw kaayo ang kuryente sanglit air-conditioned ang ilahang mga kwarto ug duna usay mga order nga pagkaon sa ilahang mga guests nga kinahanglan og kuryente aron maluto. Gi-cancel na mo ang inyong kuan kay dili pwede kay kailangan jud to siya gamitan og kuryente. Ang inyong order mo tong ipa-cancel nako, pailista na kog lain. Ang mga residente walay puas usab ang ilahang pagpasibaw sa ilahang reklamo kay nangaguba na daw ang ilahang appliances tungod sa palong siga nga serbisyo sa kuryente. Among brownout dire adlaw-adlaw no. Kung wala kami kuryente, wala pud kami tubig. Kay nagarely most of the barangays nagarely sa deep well. Sumala sa ubang residente, dugay na nila kini nga problema nga daw wa gyud masolusyonan sa energy provider nga Northern Davao Electric Cooperative o Nordeco. Rason nga nagdeklara na og state of calamity ang Igacos LGU. Kini pinaagi sa usa ka resolusyon nga aprobado sa City Council. Sa maong pondo, mukuha og 8.1 million pesos aron mopalit og generator set nga mo-supply og kuryente sa isla. Ikaw din nag-declare ta para magamit na to ang quick response fund para itabang sa Nordeco. Kay kabalo naman ta ang Nordeco, dako ilang utang. Hindi lang nila inaamin. He is planning to procure at least 2 for the meantime. 2 to 4 modular gensets to help sa power generation. Kasi wala paralyzed, totally paralyzed ang Samal. Mag-request usab ang mayor og 15 million pesos sa sunod supplemental budget aron makapalit og dugang genset. Sanglit butangan usab ang Talikod Island nga duna say problema sa kuryente. Dili lang daw ang mga patigayon ang apektado sa krisis sa kuryente sa Samal. In fact, naanay mga nangamatay tungod kay daghan baya sa Samal karon ang naalang sa balay home care kay maulagi dili na maka-afford sa hospital, so diha na lang, and they have oxygen na sila yung mga aparato sa balay, no, mga medical aparato na kinahanglan nila, and because of these massive blackouts dili nila magamit. Dihang gikuhaan sa GMA Regional TV og bahin ng Nordeco, midumili una sila nga magpa-interview ug magpagula lang daw sila og statement labot sa deklarasyon sa state of calamity sa Samal. Hangtod karon natanggong pa sa Kongreso ang balaudnon nga House Bill number 6995 nga nagkanayong ang Davao Light and Power Company na ang hulip isip energy provider sa Samal Island. Kauban si Jojo Solarte sa kamera. Ako si John D. Esteban para sa At Home with GMA Regional TV.